Mauni ang anak ang nakahimo pag-unay og patay sa iyang inahan. Nahitabo kani sa Northern Poblacion, Plaridel, Misamis Occidental. August 20, 2025 nakita ang patay nga lawas. Bata pa apan nakahimo nagbrutal nga pagpatay sa iha pa jud nga kaugalingong inahan. 5 days niya gitago ang iyang inahan sulod sa ilang panimalay. Giulod og nanimaho na ayha nakaplagan. Giunsa kaha niya pagkatulog kada gabi nga naara pod siya gahigda anang balaya. In taon dong 9 months ka gidala sa sabakan sa imong inahan. Giamuma hangtod na dako ka. Gipatay lang nimo tungod sa dili mahatag imong gusto. Awareness nato mga ginikanan. Dili nato patumanan ang gusto sa anak ug makita nato nga dili maayo, ila nga lihok magbinantayo na kita. Mutawag na tag pulis kung naa na tay mamatikdan nga dili maayo sa ilaha. May you rest in peace ma'am, ug ang Ginoo na ang bahala sa tanan.